Daghan ang nag-atang mapakita sa iyang kopya sa CCTV footage si Bianca Lee. Aron iyang ipamatuod nga sayop ang resulta sa investigasyon sa mga sakop sa kapulisan. Apan nasagmuyo ang mga tao tungod kay wala man nakapakita si Bianca Lee, gumikan kay matud pa advice kuno sa abogado nga ilang gikonsulta nga dili ipakita ang CCTV. Wa baka ni siya namakak. Tinuod baka nga gi-advisean siya sa abogado nga dili una ipakita ang kopya sa CCTV. Pangutana, kung ipakita ni Bianca Lee ang kopya sa CCTV, makaapiktar ba kini sa kaso ni Riamy Tokmo? Nagtuog ko nga alibay na lang ni Bianca Lee. Lain na po niya nga alibay o gilawgaw gyud niya og maayo ang investigasyon sa mga sakop sa kapulisan. Ani na lang. Mubuhi na po itong istorya. Ingon ani na lang. Kung mupakita gani sa publiko si Bianca Lee, magpatuli ko balik o niya magpakaver ko sa mga media, inigpatuli na ko mga kabombo. Balik ko na ko ha. Magpakita gani sa publiko si Bianca Lee, magpatuli ko balik. Unta, Ma'am Chichi Tokmo, poblasyon, ayaw na pailad aning Bianca Lee. Gani ikaw, Ma'am Chichi, wa pud ka makakita sa kopya sa CCTV footage nga gipasiatab ni Bianca Lee. Miditso ra pud kag tuo. Nganong miditso kag tuo ni Bianca Lee nga ikaw mismo wa gani kakita sa kopya sa CCTV footage? Kami diri sa Bombo Radio Cebu ang among tuyo og tumong nga dunay klaro nga direksyon ang kaso ni Riamy Tokmo. Gani pagsugod palang daan sa maog nga kaso, ang Bombo Radio Cebu mitabang nimo, Ma'am Chichi, aron mapahiluna og tarong ang patay nga lawas ni Riamy. Gi-interview kanamo diri sa Bombo Radio. Ang nag-interview nimo si Bombo Jason. Gi-on air namo ang imuhang number. Di-on air namo ang imong GCash number. Unya, human sa pag-interview, pipila ka minutos, naay nanawag nimo, listener sa Bombo Radio, gipadalaan kag 36,000 pesos. Gikan sa listener sa Bombo Radio, nagpada nimog 36,000, Ma'am Chichi Tokmo, para ipalit og lungon nga masudlan sa patayng lawas ni Riamy ngadto paingon sa Davao. Kay pag-abot ninyo sa Cebu, ang patayng lawas ni Riamy Tokmo wala pa naatiman sa taga-Polinaria. Kay way kwarta. Pinaagi sa initiative sa Bombo Radio Cebu, naningkamot ta nga dunay maluoy ninyo. Pinaagi sa listener sa Bombo Radio, usa ka tawo nagpada og 36,000 pesos para ibayad sa lungon. Tuod man natagaan og disente nga lungon si Riamy Tokmo. Unya, dili pa kay diha lang kutob. Gani, gikuyugan kanamo paingon sa mayor's office. Ngadto sa opisina ni Mayor Mike Rama, kay nangayo mong tabang para pamliti paingon sa Davao. Gani, nihatag og direktiba si Mayor Mike Rama ngadto sa mga pulis nga kinahanglan madakpan yun ang mga suspect sa pagpatay ni Riamy. Gigamit namo ang microphone sa Bombo Radio para ma-pressure ang pulis para marakpan dayon ang suspect sa pagpatay ni Riamy Tokmo nga igsuon ni Ma'am Chichi. Nagtuota daghan ang nipatay kay tan-aw ni mugod daw sa brutal kayo ang kamatayon. Pero matod pa sa medical legal, wa to gisunog ang iyahag naong mga kabombo. Milagom to, gumikan to sa dugo nga misakas yang naong hinungdan nga milagom. Kabantay mo na mapiit mo spurtahan niya ang dugo di kagawas, di ba? Mulagom ang dugo sa inyong panit, sa inyong kamot. Kada mapiit inyong dugo, inyong kamot sa pultahan ba? Niya di kagawas ang dugo. Iyon ana nahitabo sa naong ni Riamy Tokmo. Ni itom to, gumikan to sa dugo niya mga kabumbod. Sakas yung naong kay nalukot-lukot ihag lawas. Karon, nahuman na ang investigasyon sa maong kaso. Apan ang Bombo Radio Cebu, gabantay gihapon mi aning kasuha nga dili malubog. Nganong wala man kay salig Ma'am Chichi Tokmo
nganong wa kay salig sa mga pulis sa Labangon Police Station. Nga unta gitarong man nila ang ilang trabaho sa paghipos sa mga ebidensya. Gahago-hago intaw na sila maayo para makakuha og hustisya imong igsuon, way tarong pahuway para makuha ang tanan nga mga CCTV camera. Anya napay uban nga mga establishment dili mo cooperate, manginahanglan pag court order. Hasol og langay kayo ang mga pulis sa pagkuha sa mga tanang CCTV camera. Aron mawala ang pagduda sa uban nga mga tao, Ma'am Chichi, aron mawa ang pagduda sa uban nga mga tao nga basig apil mo sa paglawgaw sa investigasyon sa mga pulis, Ma'am Chichi, ipakita na ninyo inyong biyangkali. Ipakita na inyong biyangkali. Ipakita na sa NBI. Or pahimuan na nag-affidavit si biyangkali. Kay kung tinarong pa ang tuyo, aning biyangkali, nga naman nga hangtod karon wala pa man mo execute og affidavit si biyangkali. Nganong wala pa man naka-execute og sworn statement under oath si biyangkali nga magsilbi siyang witness sa kamatayon ni Riami Tukmo. Huna-huna Ma'am Chichi Tukmo daw sa giguba ninyo ang credibilities mga pulis sa Labangon Police Station. O yan, nabash pag yun ang mga pulis sa Labangon Police Station. Mga basher nga ilang gitrial by publicity, gihukman nila ang mga pulis sa Labangon Police Station nga matol pa, gimaniobra, gimaomao ang investigasyon. Asa guta mangita ang matol pa ang pagpatay kuno ni Riami Tukmo na kuno nagpaluyong nga mayor, na nagpaluyong nga congressman, matay. Kung mao man gani na, kung sindikato man gani ang nagpatay ni Riami, dili na ilabay da Prince Calzada, uy. Adto na ilabay nga to karon sa bukid, sa pangpang, aron di makita para limpyo ang trabaho. Di na ilabay diya sa Prince Calzada. Ma'am Chichi Tukmo, dili ka masakitan, ma'am, nga ang imong manghod gipasanginlan ni biyangkali nga matod pa na apil sa illegal drugs, tiga kuha sa halin sa shabu. Di ka masakitan, anak, Ma'am Chichi Tukmo, nga ang imuhang manghod gibuhat-buhatan og sayop nga istorya ni biyangkali. Kung naapil pa sa illegal nga kalihukan si Riami Tukmo, unta nindot na siya apartment, unta nindot siya kapuy-an. Panunsan pagkaunsa ang boarding house gani aning Riami Tukmo nga tos luok ka Mandawi na magaling kadagandagan ilaga. Pobre kayo ag lugar nga gipuy-an aning Riami Tukmo. Maglisod tag tuo nga naapil siya aning kanini ang illegal drugs mga kabombo. Daw sa ang samad sa mga tukmo ginusnusag sili or gibutang ang asin mga kabombo. Tiaw mo na patay ng tao pasanginlan pa nga tigbaligyag shabu, tigkulitas halin shabu. Di ka masakitan, anak, Ma'am Chi?